Radio Kambana Live Report. Malampuson nga napahigayon ang panagtagbo sa mga sakop sa Technical Working Group alang sa Provincial Council for the Protection of Children aron sa pagmugna sa implementing rules and regulation alang sa gimindahang Comprehensive Children Welfare Code of Misamis Occidental. Pinaagi sa mong panagtagbo, nagakatigom o nagkalalay nga ideya ang grupo gikan sa Technical Working Group member nga nagrepresentar sa national nga ahensya ug buhatan sa gobyerno. Tumong ni ini aron masiguro nga mapanalipdan ang basic rights sa mga kabataan sama sa survival, development, protection, and participation. Lakip sa gipaningkamutan sa Technical Working Group nga makahatag og klarong interpretasyon sa mga provision sa maong gimindahang balaod. Kalabot ni ini gisgutan sa Department of the Interior and Local Government Misamis Occidental nga maimplementar ang maong balaod kalabot sa paghatag og proteksyon sa mga kabataan sa tanang mga local government units sa Misamis Occidental. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan ako si Double D11 Richel Etiano, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.